Girumbo ni Governor Nino Sotero Uy Jr. ang Barangay Anitap ug Don Chicote sa Governor Generoso ug Barangay Puntalinaw ug Pintatagan sa Banay-Banay, Davao Oriental aron ihatod ang hinabang sa gobyerno. Dulan 4,000 ka mga pamilya gikan sa upat ka mga barangay ang nakadawat og tag 5 kilos nga bugas kagahapon Enero 13. Ang rice distribution kabahin sa mas halapad nga programa sa disaster preparedness. Kabahin sab kini sa programang Alab alay para sa mas luwas ug andam nga mga barangay nga nagtinguha sa paghatag og lig-on nga suporta aron masiguro nga andam ang katawhan sa posibleng mga kalamidad. Sumala ni Governor Uy, ang ayuda dili lang alang sa panahon nga dunay kalamidad, kinahanglan nga mag-una, magplano ug mulihok bisan o wala pa kini mahitabo. Dugang sa gobernador nga ang bugas nga gihatag dili lamang usa ka ordinaryong hinabang sa gobyerno apan usa ka simbolo sa dedikasyon sa pag-atiman sa katawhan. Nagunang tumong sa Alab mao ang paghatag og patas nga ayuda alang sa tanang pamilya, pagpalapad sa kahibalo bahin sa disaster preparedness, pinaagi sa information dissemination, training ug seminars, pagbutang og mga gamit pang kalamidad sama sa early warning devices ug pagtukod og istruktura nga magamit panahon sa emergency. Lakip sa programa ang partisipasyon sa mga nagkadayang departamento sa probinsya, din ang mga opisina naghatag og mga simpleng pahalipay sa mga residente nga nagpakita sa diwa sa bayanihan ug pagtinabangay. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.